Hayop ka! Unsa ba? Husto na! Husto! Husto na, ha? Human di ka masakpi na sad sa lain imong pagpakasa? Wa pa lang unta ka mang-abli sa akong laptop. Kung kahibaw pa lang unta ka mo set og boundaries. Wa unta kay ari makita ron. Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Wa na kay kaon-kaon. Dili na makaayo nimo uy, day, just ka. Ilabi na gid kay mabdos ka. Day, please. Please, ko contact ni Carlo. Wa na siya maulit dinhi. Maglima na ka adlaw. Just ka unsa ba? Mahimo bag imo na sang kaugalingon imong hunahunaon? Kalimti to si Carlo. Pero naa na mi anak. Ug naa na sa di umaabot nga anak. Mas maayo kung adto nimo i-focus imong attention sa bata og kalimti siya. Dili. Ang ako cellphone. Ako siya pangitaon. Just ka. Oh. Nagdugo ka. Dugo. Dili. Dili. I am sorry, pero nakuhaan ka. Dili. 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 Jessica, sorry. Sorry karon pa ko magpakita nimo. Hayop ka. Hayop ka. Jessica, Tungod di mo nawa ang akong anak. Wa kay pagkisa imong anak. Wa kay ayo nga pagkatao. Wa kay pos. Jessica. Ayaw na pagkita na ako. Sugod karong adlaw kawaston ka na. Undangon ko na akong pagpakabuang ni Musod sa pila ka tuig. Paglipay og maayo kay di na ko magkinahanglan pa nimo. Jessica. Dawat na nako nga basin. Wa gyud laki nga mutarong pa nako. Ayaw pagsulti ana, day. Gibiyaan man gani ko mismo sa kaugalingon akong amahan sa gamay pa ko. Unya katong amahan sa una nakong anak. Nya karon. Si Carlo na sad. Asa ko dapitan ang uwang? Dili man ko worth it to stay with? Day, Jess. Sugod karon, day. Di na ko magpataka og pasud og lalaki sa akong kinabuhi. Isaad na ko. Never again. Jessica. Ayaw pagsigig pundo dinis kwarto, uy. Manglaag taon niya. Kamo lang, eh. Dili pwede. Kamo lang lagi, kay way makabantay sa mga bata. Naa lagi na. Nanugo na kung daan sa imong igagaw. Unsa? Ay, kiblaka te. Ako rin bahala sa mga bata. May tuod nga, pagliw-lingaw sa kaoy, kisa sigag pundo ni sa ato. Turn me around and ease my pain. Ah, imo nang baso, oh. Kana. Gusto ko makakitag balik sa Cheska kaniadto nga wa pa'y mga lalaki sa iyang kinabuhi. Day. Tara, sayo ta. Dali! Paway sa taoy. Kapoy nagsayaw. Sige, sige. Lingaw, no? Oh, uy, hala. Si Drew. Hi guys! Sorry kayo nga na-late ko. Drew! Mayo ka nakaapas gyud ka. Lagi? Ila-ila di mo sa kong friend, si Cheska. Ches, si Andrew. Hi. Hi, nice to meet you. Guwapa kay ka. Recorded by X Thunder Gaming. Pwede ba na ako makuha mo number? Ha? Sige na. Okay raman ka makig-friends na mo. Okay, sige. Huy, unsa di nga number imong gihatag ni Andrew? Dili mo kuno ka makontak. Da, sayop na number akong gihatag uy. Ha? Nga naman? Para sa unsa pa man. Magila-ila, human mag-exchange of numbers, unya manguyab. Unya kung makuha ng gusto, mubiya mangita og lain. Ay na lang. Nakakita na ko anang mga salidaha. Day, lahi siya. Ug unsa ba nakalahi ni Andrew? Buotan siya ang pagkatao. Kung makailan lang kaniya, lahi kay siya sa imong gituhuan. Pues, why chance? Naa. Kaya ako sing gihatagan sa imong tinuod nga number. Unsa? Jay, tuyo nimo. Abi na ko di ko nimo tubagon. Inihap akong oras ha. Pwede ba musulti na ako ng si tuyo nimo? Pwede ba tikang ma-date? Please? Unsa? Please, Jessica. Gusto kong maila-ila taga Mayo. Simbahan? Oo, mas maayo nga ani din iyo na para nabay blessings ni Lord ba ang atong unyang relasyon. Unsa? Joke. Bitaw sis. Kay bawo ko sa imong past. Kay bawo ko kung unsa kasakit imong nagian. Abi nimo, same biyat ha. Mao tingaling na-attract ko nimo kay same tag kaagi. Oh. Gibiyaan sa ko sa akong amahan. 13 years old ko sa dihang gibiyaan mi sa akong papa tungod sa laing babae. Oh, unsa? Ug sama nimo. Gibinuangan sad ko sa akong last nga gikarelasyon. Drew. Kung imo lang kong hatagan og chance, Cheska, isaad ako nimo. Dili lang ikaw nga akong mahalon. Kun dili, apil ng mga tao nga mahal og pinangga nimo. Andrew. Dali natin to, Drew. Daw, magbasket ta sa gawas. Oh, sige. Daw. Unya, imong mangod may picture na to. Tara, tara. Let's go. Na-close na gini ang mga bata, no? Maulaki. Unya, unsa man? Wa pagyapon. Tinood ka? Gisugot ako nimo. Oh, Drew. Thank you, Cheska. Salamat gyud kayo. Ug isaad na ko nimo. Sugod karon. Ako na ang moprotekta ninyo. Mahal ti ka ug ang imong mga anak. Mahal kayo. Mahal sa kay tika, Drew. Og salamat sa imong pagpangga nako. Ingon man sa mga bata. Nag-unsa ka dinhi? Ha? Niya ako kay kuhaon ko ang bata. Unsa? Nayabag ka? Nakig-ipon na kaglaing lalaki din sa ato. Busa kuhaon ko ang bata. Wa kay labot bisag kinsa pa'y papuy-on nako sa kumbay tungod kay ako ni. Usa pa, di pa taminyo. Ug tingali nalimot ka. Mas dako kog katungod sa mga bata kay sukad lang ni pahawa ka, wa na sa ka musuporta niya. Busa pahawa dinhi kung dili ka gustong ipablatter ni ka. Jessica! Will you marry me? Andrew, Di na ko gusto nga mailog ka pa sa lain, Cheska. Ikaw ng babae nga gusto na ko ikauban hangtod sa hangtod. Drew. Please, marry me. Yes, Andrew. Yes. I will marry you. What if I never knew? Abi na ko naging lalaki nga mutarong nako. Pero sakto gid ang panultihon. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Di na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gid ang mga higalan kaagi ni Cheska nga taga Cebu City uban sa awit ngayang pangayo, awit nga naguluhan, Destiny. Baby, you're my destiny. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong